sa tanang nagatanawan nga video. Itudlo na ko sa inyo kining gitawag og topping picking sa mga bago pang nagtuon og ganang topping. Dinhi nato ipahimutang sa E minor nga chords, may hapraga og 1 2 3 4 5 6 7. Ika-7 nga frets, dihan imo ipahimutang ang imong tuo nga tudlo. Then mo ihap na sad ka og tulo ka fret, 1 2 3. Dihan imo ipahimutang ang imong index finger sa first string nga E. Tapos ang ring finger nimo dinhi mo ipahimutang usab sa 5 frets sa B string. So imo na ni ang pagsugod. Tapos us-us, 1 fret.